Sige, ayaw gyud mo patuo kay kung mga anak mo, ang iyong mga anak labaw pag abilidad ninyo. Linya na sa among mga ginikanan sa una guys, nga kung magpabadlong gani mi, mao dayon na iyahang isulti. So kamay pud in taon nga makonsensya hala no. Mulabaw pa di ng among anak namo o magpabadlong mi. Aw, sus mutaho jud mi sa una oy pero karon sus kalahi na sa mga kabatan-unan ron. Di na jud mutahod og ginikanan o magsigirag laag-laag di gani mo tabang sa buluhaton sa balay bisag mga dagko na. Naara man gud na sa ginikanan sa pag-anad guys sa gagmay pa lang tudloan unta ng mga bata nga dili magsigiglaag mutabang-tabang na sa buluhaton sa balay bisag pinakagaan lang gud nga trabaho imong sugo-sugoon kana pud intawong dili bugat nga kaya ra kaayo sa ilahang edad pero karon ang mga batan-on ron ay ambot na lang gyud mga ambot na lang ko. Sa ako lang opinyon ha, kung ako'y mga ginikanan ana, dili gyud na ako napalaag-laagon. Labaw na ron karong panahona nga, pait na kaya ang panahon. Wala ba yata kahibaw mga minor de edad ug unsay mahitabo ana sa gawas, kita ra gyapon ma-blame ana, di ba? Sa akong bahin sa akong mga anak wala gyud nako inanaas gagmay pa mao nang ila kong ikumpara sa ubang ginikanan nga maayo pa sila si kuan kay mao ni mauna mosugot pa og asa sila mulaag ug asa sila mulakaw uy madahan ayaw kog ikumpara kay na ako'y kaugalingon nga prinsipyo na ako'y kaugalingong balaod pasagdahi na sila kay ilaha pud na ayaw mo pangumpara kay ug magkinaunsa ako rang gihapon mo problema so nakasabot sila ana nga karon nga dagko na nga naa na sila saktong kabuot nga sakto gyud ay akong giingon. Oh, paglikay ra man na sa mga panghitabo sa gawas, di ba? Og wala gyud ko magmahay sa akong pagdisiplina nila kay insakto man pud sila, nagtubo man pud sila nga dili gyud ingon ana nga pagkatawo, dili badlungon, nagpasalamat lang pud ko sa Ginoo nga ingon ana sila. Tulo sila ka buok, duha ka lalaki, usa ka babae, pero buyag wala man ko maugtos inanang mga idara nga mga batan-on pag laag-laag na sa gawas. O nagdako sila hangtod nakahuman og eskwela karon na nagtrabaho na pero buyag ra gyud in town wa gyud na magpabadlong in town sa katilingban. Mao nang kamo diha nga mga gagmay pa inyong anak anara gyud na nga sa gagmay pa mo patuonan inyo kay inyo nang paandon ug unsay gusto ana inyong tumanan kay pinangga lagi. O kanang atong kapinangga ibutang nato sa lugar ha kay dili tanang pinangga ato na lang tagaan sa gusto bisag ang linugdangan ana sayop so hunahunaa daan ang umaabot ana nakakita ra gyapon mag-antos mga ginikanan di ba? Ug kay lahi naman ron tungod sa gadget makakita na na sila og unsa gipang buhat sa social media. Maunang mas pagyud ang inyohang pag-amping ug pagbantay ana inyong mga anak ayaw ninyo pagsagdi kay sus kita ra jud ang maalaot ana sa sobra natong pagpangga ang atong tumanan di jud maayo sa sobra ang tanang sobra baya makadaot jud mao na timan ininyo mga ginikanan kay kita ra gihapoy maalaot ana sa katapusan di ba? O kanang mga batan-on karon nga nalulong sa gadget bantayan ninyo ug unsa gipangduwa ana kay naarabay app or naay duwa sa online nga makadaot gyud sa ilang pangutok labi na gyud nang mga bata pa sas nakita ninyo no wa ninyo malilong sa social media mao na ron angay na gyud ang mag-amping rong panahon na kapag kalisura na so mao ra to nagisgot-isgot lang ko party ana thank you for watching.